Grupong Bangsamoro Islamic Freedom Fighters mao'y gitumbok nga nagpaluyo sa duha ka mga pagpamomba nga nahitabo sa Maguindanao ug sa Cotabato City niadtong Sabado. Ang pagpamomba nahitabo sa Dato Odin Sensuat sa Maguindanao ug sa Sensuat Avenue sa Cotabato City. Gituhang usa ka tawo ang nagpaluyo sa pagpamomba. Matod sa mga witnesses nga dunay usa ka tawo nga sakay sa motorsiklo ang nilabay sa granada sa Dato Odin Sensuat ug daling ni maneho sa iyang sakyanan paingon sa Cotabato City. Wala pa hinuoy gikumpirmar ang militar kung ang BIFF ang nagpaluyo sa pagpamomba apan daan ang nisulti ang militar nga dunay bag-ong leader ang BIFF. Kini si Sheikh Ismail Abubakar nga maoy nihulip ni Ustads Ameril Umbrakato kinsa gikumpirmar nga namatay tungod sa atake sa kasing-kasing niadtong Abril 14. Si 6th Infantry Division Public Affairs Chief Joan Petinglay niingon nga walay naangol sa maong pagpamomba.